ug ampo alang sa proteksyon gikan sa mga disgrasya ug katalagman. Mahimaya-ong Amahan, liyo sa akong pagpakasala, ikaw nagpabilin nga mahigugmaon, manggiluyon, ug manggihatagon kanako. Akong gitugyan kanimo ang tanan kong kahadlok ug kabalaka. Lig-una ako Ginoo ug ang akong pagtuo kanimo. Nguunta sa tanang higayon, anaa ka sa akong kiliran. O kaha, mag-una ang imong mga arkanghel ug ang ilang mga anghel sa pag-andam sa dalan nga akong pagalaktan. Hinaot na mahawanan kini sa mga dautan. Nga malikayan ng disgrasya o kadaot, samtang nagalawag ako niini. Sa samang pagsalig, gitugyan ko kanimo ang akong kinabuhi. Uban sa kinabuhi sa akong mga mahal, nga ilikay mo kaming tanan sa kadaot, na mahimong mahiaguman sa panahon sa katalagman. Ayaw in taon tuguti Ginoo, nga kami mahimutang sa alaot nga kahimtang. Akong gihangyo, nga bendisyonan mo ako. Apil na ang akong banay ug mga higala. Lakip na usab ang mga masakiton, ang mga naglisod sa kawad-on, ug katong walay nagaampo ug nagauban kanila. Noonta, kanunay mo kaming buligan sa imong grasya, gugma, ug pasaylo. Ug sa kanunay, bendisyon ni kami, aron kami kanunay mosunod kanimo ug sa imong pagbuot. Nga tagsa-tagsa namong mabuhat ang among mga tahas sa kinabuhi, alang sa imong himaya ug kadaugan. Amen.